lingkod ni Panginoon. Sa pagkakita sa usa ka mga babae ni sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro og niingon. Kini tawana kauban sab niya. Apan ipanghimakak kini ni Pedro nga naging, Babae, wala gani ako makaila kaniya. wala madugay may usa ka tawo na nakamatikod kaniya uming. Ikaw usab kauban nila. Apan mitubag si Pedro. Dili dili ako kauban nila. Kunya pagpilabay sa may usa ka na dihay laing tao uming. Walay duwa-duwa kining tawhana kauban gayud niya. Kay taga Galilea usab siya. Apan mitubag si Pedro. Wala ko'y kalibutan sa imong gipanunti. Samtang nagsulti pa siya, may manok na mitugtugao, milingi ang Ginoo sa mitutok ang Pedro, ug nainumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tugtugao ang manok karong adlaw, ilinod mo na ako sa makatulog. Migula si Pedro ug mihilak sa kayang pagpasok. Kunya, gipugal-pugalan o gibunalan ni Jesus sa mga tao na nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata ug gipangutana siya. Takana kinsay nagbunal kanimo. Ug daghan pang gisulti nila sa pagpanamas-tamas kaniya. Sa pagkabuntag na nagtigom ang mga punuan sa mga Hodeo o ang mga kadakuan sa mga pari. Ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, gidala si Jesus ngadto sa ilang labaw ng hukmanan. Sultihi kami. Niingon sila, Ikaw ba ang Mesiyas? mitubag siya. Kung sulihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. Kung pamutan ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukat karon ang anak sa tao, lingkod sa tuo sa Dios nga labi gamhanan. Ug niingon sila, Nan, ikaw ba di ay anak sa Diyos? siya mitubag kaniya. Gingon ninyo nga ako ang anak sa Dios. Kunya niingon sila, Wala na kita makinahanglan pag mga saksi. Kita mismo nakatungog sa iyang pagkalingong mga pulong. ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato ug didto gisumbong nila siya. Sila mingon, Kining tawana, isakpan namo na nagpasalaab sa atong mga tawo ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad sa buhes ngadto sa emperador ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas usa ka hari. si Pilato namutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mutubag. Giingon mo, Unya niingon si Pilato sa mga kadagkuan, sa mga pari, o sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan na sibutan kining tawana. Apan misamo tinuon sila sa pag-ingon. Nagpasihog na siya paghubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya mihibot sa tibuok Judea, ug karon anian na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya. Sa Galilea pa kining tawana? O sa pagkasayod niya nga si Jesus ikan di ay sa dapit, nagimanduan ni Herodes. Ipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga dito sa Jerusalem. Nga atong panahon